Nahibalo ka ba o nahibalo ko ang paningog sa'yo? Muti mong laylain kung di mong paminahon. Mahal ka ni Jesus, ang paningog sa'yo laylain. Nahibalo ka ba o nahibalo ko ang paningog sa baka? Muti mo, hindi mong paminahon. Mahal ka ni Jesus, ang paningog sa baka. Muti mo, nahibalo ka ba o nahibalo ko ang paningog sa baboy? Muti mo, mong paminahon. Mahal ka ni Jesus, ang paningog sa baboy. Muti mo, baboy ang ipusin. Nahibalo ka ba o nahibalo ko ang paningog sa kabayo? Muti mo, kung di mong paminahon. Mahal ka ni Jesus, ang paningog sa kabayo. Muti mo, nahibalo ka ba o nahibalo ko ang paningog sa kanding? Muti mo, di mong paminahon. Mahal ka ni Jesus, ang paningog sa kanding. Muti mo, nahibalo ka ba o nahibalo ko ang paningog sa iro? Muti mo, kung di mong paminahon. Mahal ka ni Jesus, ang paningog sa iro. Muti mo, nahibalo ka ba o nahibalo ko ang paningog sa iring? Muti mo, di mong paminahon. Mahal ka ni Jesus, ang paningog sa iring. Muti mo, nahibalo ka ba o nahibalo ko ang paningog sa manok? Muti mo, di mong paminahon. Mahal ka ni Jesus, ang paningog sa manok. Muti mo, nahibalo ka ba o nahibalo ko ang paningog sa buhaya? Muti mo, secret. Kung di mong paminahon. Mahal ka ni Jesus, ang paningog sa buhaya. Muti mo, lisensya. Nahibalo ka ba o nahibalo ko ang paningog sa tubo? Muti mo, hindi mong paminahon. Mahal ka ni Jesus, ang paningog sa tubo. Muti mo, nahibalo ka ba o nahibalo ko ang paningog sa tiki? Muti mo, hindi mong paminahon. Mahal ka ni Jesus, ang paningog sa tiki. Muti mo, nahibalo ka ba o nahibalo ko ang paningog sa baki? Muti mo, pre, bugar trak, kung saan na trak. Buong trak. Kung di mong paminahon. Mahal ka ni Jesus, ang paningog sa
bakit mo tingog?